Ano yung mga idol mo rin nihalis akong saging. Tara, 1,184. Yan, itimban siya og 188 na ang kilo sa saging tag 630. 630 ang kilo. Yan, nagbili po dito sa Kabulig para pahinggon. Yan, ato po sa ang silingan diri tulo ka city. Kaya lang po na isimuon pahinggon ba. Alam po ni pahinggon ng Karnaba. Kini siya paampulig sa kining paampulig kay bahari kay palit og bugas tagpay paghari sa akong kambal kat 25 kilos. Kung uyanan niya kahapon ako og 300. Taba man siya harvest. Ako magulang na maray ko to. Mga isa pag tubig kay duty mo to niya. Duty da sa tagom mangkilam. Kilam pa na.